Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Suko, The Promise. Karlen, palihog lang. Buhiin na lagi ko. Okay. Sige. Malikot na lang ko, ha? Oh, kaligo niya. Bantayi ko. Kayo pagpaya ko. Sige. Bantayan di ka. Pagdali di kaligo, ha? Okay. Magubos ako, ha? Usa? Usa magubo ka? Magupo lang kung maligo. Karlen, ayaw pag binuang, ha? Ayaw paggubo di sa ako tubangan. Hoy! Karlen! Ay pag binuang niya. Naubo na noon. Dali, ang aligot, ha? Usa man taong ka, eh. Nagpanti og bra naman lang ka diha. Baya. Kita bitaw, bitay taon. Dali na, Karlen, maligo na pagpuyo, ta. ragot, unsa? Hinubog na ng imo, ha? Hinubog na ni. Dali na ba? Karlen, buhi ko. Ay, di man ko, be. Buhiin lagi ko. Di ko na mabuhian. Magmahay mo ka kung di ko na mabuhian ba? Minabog si Carly ka nagpantiw ng brakang nga motakira atake di mapuro tadi Ayawin kang patital ni Carlin. wala huyang ng dipinsa ng Rolando kaya nagpanti na ang kontra kana magarli kana kakos kipas Murag madahan naman kasi Rolando. Uy, tura gunita rin ni Rolando sa duha ni kabagas Carly ang ganda niya Unsa man? Imo ko ngagan, ha? Go. Kinalang ko. Gaksa. Sige Karlen, na. unungin ako ha. Unungin ako. Di ko mo anong, pe. Hantod nga makasuway kung hakan ko ni mo, pe. Sa lips, ha? Katog na ha. Hubog ka. Rolando. I love you. Karlen, palihog lang ako gaksa. Sama ka. Itukmod naman karon. Magahin mo kagtukmod na ko. Hagkio na ko. Karlen, ay lagi pag una-una. Unya kay mag-una-una man jud ko, be. Hagkanta ka, be. Tundawat nagaw kasi ka na daw kay ay ma'am Sumi ma'am pili na ka ma'am pili na ka uy da may tuwas na si babos ma'am Sumi daog na ko Aray! Nagtukmod man ka ni mo, Lando. Kaya dili na husto imong gibuhat, Karlen. Babae kang buhat. Nya mag-una-una kapag hawak og lalaki. Hain naman ang respeto nimo sa imong kaugalingon, ha? Ang be! Love mo to ka, be? Sukad ba man ganyan sa una, be? Pero wa ko'y love nimo. Kuwas pa. Di na ko ma-inlove pa. Sabot ka? Gusto mo lang na akong pulihan si Sandra. Wa na'y babaeng makasod pa sa akong kinabuhi. Kasabot ka ba, Karlen? Maong ayaw na nig-usba, okay? Kay mainsulto ka lang. Rolando! Rolando! Ay, kung biyai, oy! Sakit na ba kayo kung sampod, ha? Saan ako ba? Sabi na, ay, aray, may bipak. Pag isa kong sampot, aray, kay giahak. Hindi pa ako kasagag ako sampot! Aray! Rolando! Kuhanin kasagag may pasa ko sampot! ang kitok mo man ni Bernardo Scarlett kuis mamatumi day mi daog di na lang ko magsaba nga Narabay!
Ay, tiyang bagikan. Sapot ka? Na, boy. Hmm? Ayun lang pangutana pa. Hay naman ang hapon. Aw. Sa katas taas. May kuhaon tingal ito. Ay, Hala! Subto! Isa ka matigalig daw ng tao sa mga nagsumi. ato susiyon. Tara! Kya, lagpot lagi kang basuha ka. Ma'am, Nga namisa ka magadidi? ngano nabuhat ko na baso? May misa ka ba din daw tang tao? Waoy! Ako nang nisangkilan mao nga tagak. Ay nagkikapa, ma'am. Masamad ka. Paraplin lang kay ako nang ipuson. Nga namisa ka pa magkadini? Badigan mga kunin mo. Muri agyo ko. Kung doon ako'y dili maayong mabatian din sa suod sa imong bahay. Doon ako kay kontra. Unsa man ka? Concern ka o nag-apas lang ka sa sweldo? Tubag ako. Nag-apas ko sa sweldo, ma'am. Kay talagsaon na ring mahitabo nga makabantay kog tao nga dako kay ginatagan. Ako na nang labay ang bildos gawas. Sweldo na di ay yun ang iyang giapas. Nga na bang nangikiman ko sa diyang nagako sila si Carlin? Makanagot! Ay na masurahan din eh. Oh! Saan na yung dabay? Aw! Saan na mo dito? Nagkiat lang ang hapon. Nasangkilan ang baso og nabuak. Narang basura, no? Oh, Ya! Way ka, way sa taas! wa. Uy! Maning baag sa kasag na niya sa akong sampot! Uy, hala, Carlin! Nagkumpayot mo ko ng kasag si mong sampot, Carlin! Muram nag-mountain climbing! Ay, pagilabot! Rolando, kuha na ning kasag ba? Ikaw ba yan nakaingon ni ha? Ay mo kong itukmod! Wa na Erneng. Mag-check pa ko sa palibot og sakit. Ay! Uy, Rolando! Kuha ning nagkapyot nga kasag sa akong sampot! Uy! Uy! Carlin! Ako man lang ko na ipakwaon, anak, day. Dali, day. Tuwad, day, tuwad! Unsa? Nga na ba tuwaron ako ni mo? Arong tantangon na to ng kasag. Sige na, tuwad na! Nga na bang... Nga nang dili man mawha sa akong huna ang nakita na ako kanina. Hugot kayong nagako si Rolando o Carlin. Natintal gyud si Rolando ni Carlin. Oh, kaysa maning nanawag. Si Mama. Hello, Ma? Natsumi, kumusta ka diha? Ayaw ka balakan ako, Ma. Okay ra ko dire. Nabala ka lang kung naghunahuna nimo nga maoy gikontrahan sa mga tao diha tungod nako. Ayaw ka balakan ako, Ma. May bodyguard na ko. Unsa? Bodyguard? Mao na, Ma. Gipabantayan ko ni Ichiro. Nahibaw ka ba? Nga hapit na mo mamauli ni Ichiro diri sa Japan. Ha? Nabatian ako sila si Papa mo nga nagsulti. Inig-abot ninyo diri sa Japan. Magpakasal na dayon mo si Ichiro. Una mo mobalik diha sa Pilipinas para pag-atiman sa resort nga gipalit nila diha. Mao ba, Ma? I'm sorry, anak. Nga di na yun kapugnan ang inyong kaminyo ni Ichiro. Natsumi, kumusta na si Fernan? Nasuko paghihapon siya nako. Oh, Ma. Og mapasaylo ka lang kuno niya. Kung ikaw mismo ang muduol niya og mangayo pasaylo. Unsa? Abanda ko ka nang imposible, anak. Wa na'y plano ang imong amahan nga papalikon ko diha sa Pilipinas. Ma, may pagpangutana? Unsa man ka na, Natsumi? O sa may buti pasabot kun masakitan ka kung makakita ka sa usa ka tawo nga duolon o
makigrelasyon sa lain. Nangapupo ka. Kay mahal ni mo ang maong tao. Mao ba, ma? Nga naman di ay natsumi. Mibati ka na ba og pangiki kang Ichiro? May laing pang babae nga misikit ni Ichiro diha sa Pilipinas. Wa, ma. Busy sa negosyo si Ichiro. Daghan siya giasikaso. Pero ganong nakapangutana ka man, anak. Nangutana lang, ma. Sige, bye na, ma. I love you. I love you, anak. Natsumi, Ichiro, Raigetsu. We go home. sa sunod buwan na ta mamauli sa Japan. Anatawa, kanasyo desu. Nasi. I'm not sad. Tabi masyo, mga ano lang ta. Hay, Sorry, late ko. Jikai. Hayaku kimasu. Sa sunod ko no, sayo og ani. Ayaw ko na palapig pamapay. Mo na yung gisulti? Gilabtan niya hantod ang akong personal nga lakaw? Nani no mondai? No problem, Ichiro. Lakaw na. Pakanaan na ang imong uyab kay naglain ang tiyan niya sa kahubog. Magsulti unya tamam. Kunwa na si Sir. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!